mayoriya sa mga residente sa Maguindanao din sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao confirm ang miuyon nga tungaon na ang probinsya sa Maguindanao. Kini ang migawas sa resulta sa plebisito nga gipahigayon ni adtong Sabado, September 17. Migawas sa plebisito nga gipahigayon sa Commission on Elections nga 99% kung 706,558 ka mga residente ang miuyon nga mamugna na ang Maguindanao del Sur ug Maguindanao del Norte, samtang 5,209 lang kung halos 1% ang mibabag. Gihimo ang proklamasyon kagahapon sa alas 2 sa hapon, kahuman ug ihap ang mga certificates ug canvas sa lungsod sa UPI ug South UPI. Ang plebisito na pahigayon ubos sa Republic Act 11550 nga gipirmahan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte niadtong Mayo 2021 nga matunga ang probinsya sa Maguindanao ug matukod ang Maguindanao del Norte ug Maguindanao del Sur kung mudaog kini sa plebisito. Ang Maguindanao del Norte langkuban sa mga lungsod sa Barira, Buldon, Dato Blasinsuat, Dato Udin Sinsuat, Kabuntalan, Matanong, Northern Kabuntalan, Parang, North UPI, Sultan Kudarat, Sultan Mastura ug Talitay. Samtang ang Maguindanao del Sur langkuban sa mga lungsod sa Ampatuan, Buluan, Dato Abdullah Sangki, Dato Angal Midtimbang, Dato Hofar Ampatuan, Dato Montawal, Dato Paglas, Dato Piang, Dato Salibo, Dato Saudi Ampatuan, Dato Unsay, General Salipada kay Pindaton, Gindulungan, Mama Sapano, Manguda Dato, Pagalungan, Paglat, Pandag, Raja Boyan, Sharif Agwak, Sharif Saiduna, Mustafa, Sultan sa Barongis, Tarayan ug South UPI. Ang Dato Udin Sinsuat ang mamahimo nga kapital sa Maguindanao del Norte, samtang ang Buluan sa Maguindanao del Sur. Tumala ni Comelec spokesperson Attorney John Rex Laonjanco, ang plebisito ang mitala og pinakataas ang record nga daghan ang migawas aron mosalmot o moboto. Tahir J. Sulaiman, Newsline Philippines, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Stay safe.